Gisulod og kawatan ang usa ka coffee shop sa Maa Bypass Road, Davao City, pasado alas 3 Lunes sa kadlawon. Sa kuha sa CCTV, makita kining lalaking nakakalo, nakatabon ang naong ug naka-shorts nga nanguntingkay sa compartment sa cashier drawer. Taod-taod, gibitbit na niini ang pula ug itom nga cash box nga gibutangan sa halin sa coffee shop niadtong Domingo sa gabii. Sa bintana sa coffee shop, niagi ang nangawat nga lalaki. Pagkabuntag, natingala na lang ang mga trabahante nga nagkatag na ang mga gamit sulod sa coffee shop. Pati amo ang kaha is naputol na ang wire niya, kalat na kay sa sulod, ang mga drawer is na open. May gani ang gibilin lang isang tip box po na mo. Kapin 50,000 pesos nga kwarta ang gitangag sa lalaking nangawat. Gidala hasta ang iPad sa coffee shop. Nakamotor ang mga suspect. Sa laing ang gulo sa CCTV, makita nga naghulat at tubangan sa coffee shop ang lookout. Taod-taod, nigawas ang lalaking nisulod sa coffee shop o gitunol ngadto sa iyang kauban nga nahimong lookout ang kinawat nga cash box ug iPad. Ang lalaking nisulod sa coffee shop ang nagmaneho sa motor palayo sa lugar. Nalakaw mong good mi pagka-out na mo, nalakaw mi tumi sa kanto kay nangaon mig balo, tapos pagbalik na mo diri mga around 3 na pud to, nami tulo ka caretaker nga nag-adto dito sa kanang fruit stand gani po kay gi-check nila kay naday duha ka lalaki nga magsigid og balik-balik sa agi diri Sumala sa Davao City Police, doon na sa persons of interest sa kaso. Meron na tayong person of interest and may mga information din tayo na nakuha kami community na involved ito sa pagnanakaw itong person of interest natin. And as of today, identified na natin, sir, no, with regards sa identification sa alleged suspect natin dito sa robbery incident dito sa nangyari sa under ng Maa Police Station po. Wala sab gipadaplin sa kapulisan ang posibilidad nga basin og inside job ang nahitabo. Hindi natin minawala yung possibility, sir, no? Kasi ongoing pa yung investigation na kinakandak ng Maa Police Station sa ngayon. And then meron din tayong, aside from the information na receive natin from the community around sa place kung saan doon tumitira yung suspect natin, sir, no? Meron tayong kinakandak na other information, investigation with regards to the possible other suspects behind this incident, sir. Nagpatabang na ang gikawatan nga coffee shop sa mga dunapay footage kalabot sa insidente aron makatabang nga mailhan ug mandakpandayon ang mga suspect. Gipangita na sa kapulisan ang mga gawas nun pa nga mga responsable nga pasakahan ug kasong robbery. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.